ang pagkanselar sa Spain o Switzerland sa ilang mga order sa US nga mga F-35 fighter jets. Yadto naging adlaw, August 20, nabaniog ang breaking news nga gikanselar sa duha ka mga nasod, ang Spain ug Switzerland, ang ilang gipang-order nga F-35 fighter jets sa USA. Ang Spain order unta og balig 36 ka F-35 nga mo kantidad og 7.34 billion US dollars. Apan wala kini gidayon. Unsa may rason sa Spanish government sa ilang pagkanselar sa ilang order? Kini mo ang musunod. Number 1, focus sa pagdepensa sa Europa. Ang Spanish government nagplano nga 85% sa ilang additional nga budget sa depensa nga mo kantidad og 10.5 billion euros ila nang ibukbo sa European Defense Project. Imbes mo palit sila 36 ka USF 35 fighter jets, ang ilang paliton mao na lang ang 20 ka Halcon 1 nga mo kantidad og 2.1 billion US dollars nga i-deliver sa tuig 2026 sunod tuig, o ang laing 25 ka Halcon 2 nga mobalyo og 4.8 billion nga i-deliver sa 2030, o ang supplier niini mo ang Airbus Defense and Space nga nagbase rasad sa ilang nasod sa Madrid. Number 2, panagsungi sa Spain Prime Minister nga si Pedro Sanchez o ni Donald Trump, ang presidente sa Amerika, may labot sa politika o ekonomiya. Gusto ni Trump nga padak-an ang budget sa NATO countries sa depensa aron nga mahalin pagyud ang ilang mga armas, eroplano o mga kasangkapan sa gubat nga gibaligya sa ilang gobyerno, US government, apan supak Pedro Sanchez niini. Sanglit di siya gusto nga diktahan ang Europe sa Amerika. Matud niya, only Europe will know how to protect Europe. Tungod niini, gihuga ni Trump ang Spain nga pahamtangan og mas taas nga tarif. Ikatulo, gusto sa Spain nga suportahan ang ilang local producers sa Spain sa ilang Eurofighter type ng jets nga nagbase sa ilang nasod mismo, kay kini naghatag og trabaho sa mga 16,000 sa ilang mga monopolyo. Samtang ang Switzerland nag-order unta og 36 ka F-35 fighter jets gikan sa Lockheed Martin nga mo'y supplier and manufacturer niini. Apan gusto nila kining kasilahon tungod sa mga rason. Number 1, ang US wala motapot sa orihinal nga presyo niini, maong ang Swiss government mo additional pa og bayad og 1.3 billion Swiss franc or kapin sa 1.4 billion US dollars. Number 2, tungod sa kataas sa tarif nga gipahamtang ni Trump sa Switzerland nga miabot na og 39% para sa ilang export nga mga produkto nga relo o mga coffee capsules. Bosa nakaingon ang Green Party lawmakers nga si Baltasar Gatley nga a country that throws rocks at us in trade shouldn't get a present. Ang nasod nga naglabay na mong bato diha sa patigayon, dili gyud makabaton og gasa. Ikatulo, ang Switzerland nag-pledge na og 30% sa ilang mga armas nga ilang kumprahon, ilang paliton sa mga factory gikan sa Europe mismo. Sanglit sila makig-partner na sa EU o European Union nga mga nasod para sa depensa.
Duga pa nini mga rason ang Spain o Switzerland dunay common nga mga concerns para sa F-35 fighter jets nga gikan sa Amerika. Number one, operational risk. Pag-o mga palpak sa F-35 fighter jets sama sa pinalit sa Britanya nga nag-grounded dito sa India. O ang laing F-35 fighter jets nga gigamit sa US Navy nga bag-o lang na-crash sa California, kini nakapasamot sa pagduda sa pagkakasaligan niining maong mga eroplano. Ang number 2, ang F-35 stealth jets nga gipanghambog nga di madetect sa radar. Pero daghan man niini ang nangaigo sa mga Iranian missiles at bag-ulang gubat sa Israel ug Iran. Ikatulo, sovereignty issue. Ang duha ka nasod dunay concern parte sa F-35 nga dunay control sa software and logistics ang US government. O siyempre ang kabalaka nga kanunay na lang sila magsalig sa US technology alang sa pagpadagan sa maong mga eroplano. O ikaw pa, ang kamahal sa F-35 fighter jets nga tag 100 million US dollars. Ang usa ka unit kung itande sa barato-barato nga mga Eurofighter jets. Matod ni Cedric Warmoth, co-president sa Swiss Social Democrat, kung kini nga presyo sa F-35 fighter jet sa US o ang 39% na tariff na gipahamtang ni Trump ngadto kanila og dad-on ni siya alang sa approval sa mga tao. Pinaaging plebiscite, sigurado yung mukisi-kisi ang mga Swiss ng mga population tungod kay dili sila gusto nga pahamtangan sa maong perting taasa nga tarif o perting mahala sa maong matang sa mga eroplano. Kining pag-atras sa kontrata sa pagkumpra sa Spain ug Switzerland sa F-35 fighter jets nga hinimong sa Amerika, wala tuyuan nga naka-expose hinoon sa mga weaknesses, mga kahuyangan, niining maong mga eroplano. Ang pagpursige sa mga taas nga tariff ni Trump nga gipahamtang bisan sa iyang aliado mga nasod sa Europa, nakamugna og garas sa maayo unta kayong relasyon nila sa politika o ekonomiya. Dili kay bulong nga sa di pa magkasabot nga magkausa og balik sa unahuna og tumong ang mga nasod sa kalibutan, natural maagi gyud nig makasikas sa pagbagutbot. Mga reklamo nga nabintahaan sila sa mas dagko o gamhanan ng mga nasod. Apan human ini ang lagmit anoy nga panag-iusa sa mga nasod alang sa katuyuan, mao'y musunod aron sila matigom diha sa gubat sa dakong adlaw sa Dios nga labing gamhanan nga gisgotan diha sa pinadayag kapitulo 16 bersikulo 14. O ang bersikulo 16 sa maong kapitulo gisgot may kalabutan niini nga sila gitigom diha sa dapit nga gitawag sa Hebrewanon nga Armageddon. O ti pasabot mao ni siya ang katapusan sa mga nasod sa diha nga sila mismo pinaagi sa ilang mga hinugiban, makigsangka sa persa sa labing na taas.